Kay daghang salamat Brad Douglas sa imong kuan kay aton pong tagaan ni atong higala nga si kuan Brad Silbert Dunduyano kay parang dugay-dugay naman kuning balik karon pa man basin na siya labaw-labaw sa atong isigutan nga ikasulti pod na tungod sa celebration sa All Saints Day o All Souls Day. Sir, Okay, kung ang simbahan mo ay naghimo ana, dayon og ang simbahan na ay authority sa paghimo ana, yes, kinahanglan yun ta mo tuman. Tuman. Kay sa Mateo 18:18, klaro man yun ang authority sa matuod nga simbahan. Atong klarohon na matuod nga simbahan. Kaya na may simbahan nga dili matuod. Unsa man ang dili matuod nga simbahan. Kanang simbahan nga dili si Kristo mao'y founder. Yes. O gasugod. Kaya ang matuod nga simbahan si Kristo man gyud mao'y founder. O gasugod. Kung unsa nang simbahan na nga makapamatuod nga si Kristo gyud mao'y gasugod, maunay gipasabot anang Mateo 18:18 nga ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit. So we are bound to submit bisan pagdili ta ganahan, bisan pagdili ta gusto niya. Yes. Tungod kay naa man siya authority. Parehas aning Biblia, no? Kisa may nagbuot ani unsang mga libro i-appeal. Di man na malalis kanang 46 ka libro sa Old Testament. Kisa may gabuot ana nga 46 ra i-appeal sa Old Testament. Nga sa history duha man na ka kanon sa mga Hudiyo. Adunay 39 o 46. Ang 39 gibase na sa Palestinian canon. Hudiyo na. Ang Alexandrian 46 books ug mao nay gisunod sa mga Katoliko nga kanon. Dayon pinagi ni sa konsilyo sa simbahan ni adtong Council of Rome 382 ang simbahang Katoliko mo igabuot nga dili nato ibase atong sa Palestinian kundi sa Alexandrian yun nga 46. 46. Ngano man kay historically ang gigamit sa mga apostol kadtong Alexandrian. Kay authorized. Dayon ang New Testament pod ang gideklarar sa mga obispo 27 lang. Karon ang problema ani sa mga dili Katoliko ron o Protestante, nituo sila sa 27. Pero wala sila mutuo atong 46. Ang ilang gisunod sa Palestinian nga pila to? 39 lang. Kay kung isumada go ng 39 plus 27, 66 man na. O ang 46 plus 27 mo ni ato si 23. Wa gyud nakabantay ba ang mga magbabasa sa Biblia nga no man ano na may meaning, no? 73 og 66. Nganong ang sa mga Protestante 66 pay pagyud pagkadubli ba kulang na lag usa mas 666 sign of incompleteness. Ang atuas Katoliko 73 7 sign of completeness, 3 sign of one God in three persons. So ngano ka na no? Di ba? So, mauna, karon ang pangutana, kung dili mo tuo ang mga Protestante nga naa sa mga obispong Katoliko ang authority, dapat dili sila mo tuo anang desisyon sa Council of Rome 382 nga nagdeklara o nagcanonize nga ang atong isipon nga inspired sa New Testament kana lang 27. Kaya wa man kay authority ang mga obispo. Yes. So, kung ilang gidawat ang 27 books sa New Testament, therefore, naagyo dahil sa mga obispo ang authority. So, mao din ni ang simbahan nga nakasunod atong authority sa mga apostol nga giingnan ni Kristo ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, mao na. Nya, kay sa panahon sa mga apostol, wala man nila na mahimo kanang pag-canonize. Unsang mga libro ang i-appeal sa Old o New Testament. Bisan pag bali-baliho ng basa ng Council of Jerusalem sa Acts 15, wala pa sila nagdesisyon. Wala pa sila nag-canonize unsa nga mga libro ang i-appeal anang atong Biblia.
O kana gani pong pagbutang og mga chapter og verses. Katoliko mong gihapon ha. Yes. Ano man, kay naa siya authority sa pagdili og pagtugot. So mo na og unsa may ipangdugang ani nga mga practices sa mga debosyon, sa mga ceremonial observances, kay kinahanglan man pod nga maghimutag bag-ong mga ceremonial observances kay katong karaan giwala naman to. Gitapos ni Kristo sa krus nasa Kolosas. Unya gipasabot pod sa Hebrehanon 7:12 kung ilisa na ang pagkapari o mga kaparian, ilisa no sa bang balaod sa to pa dunay mga pag-usab nga pagahimuon sa mga bag-ong pari sa laran ni Kristo. So mao na ang ato mga ceremonial po doon lahi na, di ba? Ato mga pista gipahinungod na alang sa mga balaan. Then ang pangutana na valid ba na? Valid because of authority. Yes. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot mo nang questionable ng pagtuo sa mga dili Katoliko. Nga mo claim sila nga gatuo kuno sila sa Biblia. Pero na ay pagdili og pagtugot sa mga tao nga gitawag authority nga wa nila tumana. Yes. Pero na ay gituman nila. Kana arang pagdeklara nga 20 city ra ang inspired sa New Testament. Pero ang uban nga gibuot-buot sa mga obispo sila mo tuman. So dili sila nakatuman tanan. Kay ang tinuod nga Kristiyano mutuman man gyud kung sa imando aning gitagag authority. Kay naa sa Roma 10:15 nagingon diya si San Pablo unsaon man pagmensahe kung wala siya gipadala. So may but pasabot anang unsaon man pagmensahe kung wala siya gipadala. Now sa in English ana sent. Unsa may but pasabot anang sent o pinadala? Kay dapat sent ka o pinadala. Ha? Naa sa Juan 20. Yes. 19 o 23 naa diha. Kanang pag-sent o pagpadala mao na ang paghatag authority sa mga apostol. Basaharagon ninyo na Juan 20, 19-23. Ang mga apostol may unang gipadala o gi-authorize. Mao na nga ang ilang mga council, sama atong Council of Jerusalem, musaludo kita. Musaludo ta. Mao na nga kung apil ta sa ilang panahon, we are bound to submit unsay desisyon sa Council of Jerusalem. Para sa nang sa Council of Jerusalem, bisag wala na gitudlo ni Kristo ng dili ipakaon ng dugo, ilaghapon ng giapil tungod kay naanad sila na. Nabatasan nila na mao na sa Council of Jerusalem, giapil gihapon nila na as kanang gitawag na tog disciplinary law. Mao na nga sa ilang panahon binding na mo bitaw na gigamit as mga iglesia ni Kristo og kining mga saksi ni Uba o bisan pa ng ubang mga relihiyon kanang dili mo kaog dinuguan. Moingon sila nga adili gihapon na ipakaon kay naa sa Council of Jerusalem. Ang Catholic exegesis ana tinuod na sa Council of Jerusalem gidili pa gihapon na nila pero gibase na sa balaod sa mga Hudiyo dili na balaod ni Kristo kay sa balaod ni Kristo sa gospel wala naman siya magdili gani iya pagaling ipakaon yang dugo. Yes. Di ba nasa Juan 6. So mao na nga kanang interpretation sa Katoliko anang Acts 15 nga dili paghapon ipakaon ng dugo kanang gitawag na siya temporal law o balaod nga dili hangtod sa hangtod. Temporal. Himurang valid tungod sa authority nila sa ilang panahon. Kay gitagaan sila authority. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao nang valid tong ilang pagdili sa ilang panahon. Pero ang pangutana, ang ilang sumusunod sa authority, pwede ba mo abrogate ana nga balaod? Pwede. Yes. Kay ang authority sa mga apostol mapasa man sa ilang successor. Pareha sa authority ni Duterte na ron ni Marcos. Di ba? O kung sa iyang authority nga mag-usob-usob sa dihang gitagaan sa authority, pwede na. Di ba? So kay nasunod man niya ang authority ni Duterte. So mao na ron ang authority sa mga apostol na aman sa mga obispo through apostolic succession. Kanang gitawag holy ordination. So mao na nga sa Council of nalimot ko ato nga council. Florence ba to kung ako masayop? Sa Council of Florence nag-ingon ang Council of Florence nga ato na lang hutdon og kana bang pattern ng atong mga balaod sa kanang base na gyud sa universal law ni Jesus. Sa universal law ni Jesus wa nagidili ng pagkaog dugo. Mao na nga gi-abrogate ng
restriction sa pagkaog dugo mo nang pwede na ta magkaon og dinuguan. So mo na nga we have to submit that because of authority. Yes. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, dili lang ta mo submit ana kung walay authority ang mga obispo. Nga ang ilang authority, dili itong authority sa mga apostol. Kay nituo bitaw ta sa mga apostol sa una kay naa sila authority. Nakaroon kung mutuo ka nga ang ilang authority na nas mga obispo, so we have to submit. So apilan nang unsay gipang dugang-dugang naturong ng mga practice prasa ng All Saints ug All Souls. Kanang magdebosyon tag rosaryo apilan na. Kay aprobado mo na sa simbahan. Kung dili ta mo approve ana, suwa ta mo tuo sa authority sa mga obispo. Di ba mo nang ako bisag unsang mga debosyon, rosaryo, mga pista, nganong mo submit ana kay masinulundon ta sa authority sa mga obispo. Mao na bitaw sa Facebook nagpost ko nga kinamang gyud nag-ingon nga ang tradisyon ra kuno sa mga obispo o mga apostol, ang tradisyon ra kuno sa mga apostol mo isundon. Dili kuno i-appeal ng kanang gimugna lang awahina sa mga obispo nga sumusunod sa mga apostol. Sayop na siya nga reasoning. Kay mulutaw diay nga dili diay parehas og authority ang mga apostol ug sa ilang successor. Mo contradict na sa buhat 2:39. Unsa may giingon diha ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Sa ato pa ug unsay authority sa mga apostol, o puy authority sa ilang mga sumusunod. Mga successor. Kinsa may successor sa mga apostol? Mga obispo. Basahon nila ng King James Version sa Acts chapter 1 verse 20, ang katungdanan ni Judas nga nabakante gitawag og bishopric. Unsa man ang bishopric? Diha gikuha ng pulong bishop. So, pwede di tawagon pog bishop ng katungdanan sa apostol. Nya, nabakante man tong katungdanan ni Judas giilisan siya, nailisan siyang Matias. Yung pangutana ron, kinsa may nakapuli sa katungdanan sa ubang mga apostol? History will show us nagali extension kani daghan naman di lang kay 12. Daghan naman mga obispo ron. Di po na ikatingala tungod kay ang simbahan magdako man naman sa Marcos 4:30-32 nga mahimong labing dako. So kung mahimong labing dako, so siyempre dugangan na itong mga leader kay dili maugtas biya po ng simbahan na nagpila 12 ra gihapon. Di ba? O pres atong panahon ba sa Old Testament nga si Moses then gapili po nagalitoy nalimot ko atong bersikulo nga gadugang silag mga leader kay nagkadako man ang katawhan sa Dios. Ingon na ra ba kung tanaw na to. So mao po na karon hina sa mga bishops ang authority. Di na pangutana ron kinsa may leader anang mga bishops. Oh, importante po na kay na magyud na leader, no? Kay mo bitaw ang mga apostol kini mo importante po nga basihanan sa atong pagtuo. Kay ang mga dili Katoliko, moingan mo sila nga ang mga apostol tupong ang katungdanan. Mao na nga akong hisgutan gamay itong debate sa Cebu. CFD o Iglesia ni Cristo. Nga gi-affirm dito, gipamatud-an sa Katoliko nga sa mga apostol na ay chief nila, na ay leader nila. Yes. O Chief Justice, si Pedro. Niya, negative side ang Iglesia ni Cristo kay tupong ralagi ko no ang katungdanan sa mga apostol. Pero nagtanaw ko sa debate, nakaanak ko ba nga inconsistent man ang Iglesia ni Cristo ani? Nganong inconsistent? Kay ninigar sila sa proposition nga ang ilang grupo naa sila. Kanang executive minister eh. Di ba? Yes. Kung mo din na executive, tupong rana sa ubang ministro. Si Manalo. Diloy. Executive means labaw siya sa ubang mga ministro. Si Manalo sa... So mo na nga, naanap ko ba? Nga naman po ni Iglesia ni Cristo aning inigar man? So, dili sila ma-inconsistent kung wala sila executive. Tupong ratanan mga ministro. Pero kay naaman sila executive, dapat dili sila mo pirma atong proposition. Kaya ma-inconsistent sila. Nigar-nigar sila. Dinapos sila labaw. Kana executive lagi. So, mauna karon ang pangutana, asa may saktuan na? Sakto ba ng tupong ra ang katungdanan sa mga apostol? Di yun na insakto. Kay ang mga apostol daan, kung atong tunan ng ilang nahitabo, bisan sila mismo, kahibalo sila, naagyo leader. Naagyo. Ano sa Old Testament pa lang na ay Moses. Sa gingharian ay mga king, hari.
Naagi leader. Bisag hari na ang Dios sa langit, naapag leader nga makita diri sa yuta. Ang mga apostol kahibalo sila nga naay leader nila, bubitaw galali sila kinsa leader nila. Galali sila kinsa leader nila nasa Lucas 22. Unya si Kristo wa gid siya mosupak kinsa leader nila. Di ba? Wa siya maingon nga, oh sayop mo walay labaw ninyo. Wa gyud maingon si Kristo ana. Ang giingon ni Kristo, ang labaw diha ninyo sa Revised Standard Version chip sa King James leader, ang leader diha ninyo kadtong suguon alang sa tanan. Tanan akong mga karnero. Atong suguon o moserbisyo alang sa tanan akong mga karnero. Sa ito pa, servant of all. Ang servant of all maoy labaw. Pagutana, kinsa may gisangunan ni Kristo ana? Juan. Kadtong taliabot ng mo Si Pedro. kayab si Kristo sa langit nasa Juan 21. 15:17. Kinsa may iyang Pedro. sangunan anang servant of all? Pedro. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Sa mga karnero ni Kristo, universal. Yes. Ito pa, ilalom niya tanan hasta ubang mga apostol, ilalom niya. Siya mo'y chip. Tiba na to nga, dili lang kay si Pedro may tuwa rito na ang ubang mga apostol. Yes. Pero nga nung si Pedro na may giingnan ana. Among the apostles na si Pedro. Yes. That proves sakto ang doktrina sa Katoliko. Nga si Pedro mo'y vicar of Christ. Representative of Jesus Christ. Nya kay katungdanan man na. Yes. Upailalom ta na. O, tanaw, klaro kay gapasabot si Kristo. Pedro, atiman na ang ako mga karnero. Sa ito pa, mupailalom ang mga karnero anang katungdanan. Yes. Unya, kay mabakanti man yun na, kay mamatay man si Pedro. Di, naagi mo puli sama atong katungdanan ni Judas ng bakanti gipulihan. Kinsa mang unsa mang lihis tahana ana ron nga makita na to kinsip nakapuli-puli ang katungdanan ni Pedro. Only the list of popes. Only the list of popes. Di ba? So we have to submit on that. Tingali mo ingon sila. Balik-balik na lang ni, no? Katapusan na lang ni nga argument. Nya mo submit data ng mga Santo Papa nga na may bad popes in history. Okay, ang pag-submit pod dili sa binuang. Di ba? Kay wa man ta tudloy mga Katoliko nga mo submit as mga binuang sa Santo Papa. Gani ang mga nagbinuang nga Santo Papa gamay ra man na sila kumpara sa mga butan. Di ba? Tanawa ra gud ang history sa popes. Mga pilar na sila kalugas, ug nakabot pulo. mga Santo Papa ang buluyagon. Okay, wala sila kabot pulo. Unya, di mabunay katingala kay bisan tan-aw na to ang Old Testament. Na may mga leader nga mga badlungon gyud. Oh? Katong example, katong kung basahon na to ang Isaias 22, 20 hangtod sa 23, na ato'y holder of the keys nga salbahis otan si Shibna. Mo bitong giilisdan siya, gikuha tong authority katong Yahweh, gikuha adto ni Shibna, then ihatag na ni Eliakim, ilisdan siya kay dili man siya maayo. So mo na ipruiba nga nahitabo dai na sa katawhan sa Dios nga naay mga leader nga badlungon yun. Bisan sa time ni Jesus Christ, si Pedro nasayop sa pagkuan niya. Personally, gitawag pagali siya pahawa Satanas. Okay. Dili na ikatingala. Pero naay authority. Yes. Kay wa man gyud kuhaan ni Kristo ang authority ni Pedro. Di ba? Bisag nakasala siya. Nasipyas Pedro. Mo bitang nagampo si Kristo alang niya. Pedro, nagampo ako alang kanimo. Kay aron nga dili mabuntog yun ang imong pagtuo sa tibuok ug mahibalik na ikaw nako panglig-unang imong isong sa to pa wala ba kuya iyang katungdanan. Yes. Oh. Bisan doon ay ilimod siya. Oh yeah. Katulo. Kay nakahibalo si Kristo nga moagi gyud ka sipyat ni Pedro kanang iyang gitugyanan si Yahweh. Oh. Nagampo ako alang kanimo aron dili gyud tibuok wala o maguba ang imong pagtuo og mahibalik na ikaw nako panglig-unang imong magisol sa tupa wala gyud ay mawala ng authority ni Pedro sa pagka chief pastor. Universal pastor. Nga nung tag universal pastor ng katungdanan ni Pedro. Tibok ko, libutan. Ang katauhan ko ni Kristo, mga karnero ni Kristo, tanan man. Sa to pa universal. Kung atong itandi sa mga obispo na to, limited biya. Diba? Obispo sa Dipolog. Diocese of Dipolog lang. Obispo sa Pagadian, Cebu, o kung sa pa na, Amerika, limited ang ilang pasturan. Pero ang kang Pedro,
Tanan. As Sa batan ng mga apostol, Manay gitawag. kauban niya mo submit sa iyang authority. muna gitawag na tong papa, So mo bitaw nga mao na ang Pangulong- atong Pangulong hierarchy sa atong simbahan ron. pangulong pare. Oh, nga kanang mag-council na gali ang simbahan, exact pattern yun na sa Council of Jerusalem. Yes. Nga naa dito ang mga apostol din na apos Pedro. Yes. Dayon, wala naman tong council nila, niya ang simbahan magpadayon man ug unsay mga problema di mag-council na pod. Mao nang daghang kayong council na himo ang iglesia. Council of Rome kani galing pagdeklara aning Bible canon, council man. Oh, sumaw na nga kung dili ta mo tuo sa mga council, so wala ta mo sunod atong pattern sa Council of Jerusalem. So ang Nga- pattern mo God, Brad, Yeah, akong bagkuan na. Pattern God sa kuan man na kana bang fulfillment sa gisaad ni Kristo nga siya magpabilin hangtod sa kangturan. Yes. Fulfillment na niya. Yes, oh. Dayon, niya kanang katungdanan, murag kanina lang siguro katapusan, iklaro na to, kanang mayon gaytag Holy Father, Yes. Santo Papa, referring to the office. Yes, office. Bining balaan ng ang katungdanan. When it comes to acts, lahi na ng istorya. Di ba? Oh, lahi na ng istorya kay nganong maingon tag balaan ang maong katungdanan. Kay dili man amugna og tao lang. Dito. Mugna man na ni Kristo. Si Kristo may nag-ingon ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ging harian sa langit. So mo na kinsa may gahatag ana, kinsa may gamugna ana ang katungdanan. Si Kristo nga balaan mao na nga katungdanan. Kanang katungdanan na balaan mo na may tag Holy Father, Santo Papa. Nakaroon ng pangutana, ang maglingkod anang katungdanan kung magpabadlong balaan maghapon di natural dili. Mahimo nga ang iyang katungdanan balaan pero ang iyang binuhatan dili. Hukman po na siya. Adi siya makasakas langit ana. Na mga galitoy pare o obispo nag-ingon, nag-explain nga na kuno'y naghulagway unsa ang langit. Na murag pananaon lang to ba istorya ba nga sa damgo ba to unsa to. Nga ang nagdamgo kuno nga gihulagway dito ang impyerno. Nagali nakita ditong hantu papa ko no. Oh. So nang dili katingala. Okay kay naamang gid po yung mga bad popes in history. Pero Yes. gamay ra na sila. Pero dili na makapa-invalidate sa Katoliko kung dunay mga badlungong leader. Kay kung ma-invalidate ang pagkatinuod sa Katoliko tungod kay na ay bad leader, di invalidate itong gitukod ni Kristo kay na may Judas. Di ba? So logic na, reasoning. So karon sa pagtapos mingon ko ora nigpasol gyud ay ning magtuon tas Biblia. Ay daghan kitang mga moves ba. Niya, kung dili gali nato ma-fix, mapunting gyud ang puzzle gyud nga kanang may pinaka-correct mo nang Doon anay mo ang tanang angle nga kuan. Pas Okay. pa nang kuan. Ang ano ba ito yung mga kuan, mga pasumbingay. oo. Dayon sa katong tema na to sa pagtapos na yun mahingong ko nga mahimong wala pa ng All Souls Day o All Saints Day sa panahon sa mga apostol. Sama ng Rosaryo, mahimong wala pa na. Pero because of authority of the bishops, nga may support ana, may tugot ana, may auhag ana, we have to submit. Sama, sa pagbuot-buot sa mga obispo, pila i-appeal nga libro sa New Testament, katong Council of Rome. Yes. Di ba, mga dili katoliko, puros nito o ana. Nga, kung tanahon naman nato sa history ang mga Christians, dili lang kay 27 ng ilang libro, daghan kayo, napay Shepherds of Hermas, napay Didache. Oh, pagkadaghan, dayon ang mga obispo mo'y nagpili, unsay i-appeal, tuo tanan protestante, appeal ang piniling nasod, appeal tanan born again, tanang mga dili katoliko, puros nito. So naa di ay buot-buot sa mga obispo nga nito sila. Daghang salamat. Ay, pa may oras na to. Tuwat, tapo to. Hudta Tapos di ikaw na bahala niya. Sige, sige. Ako mong yatag ni mo ang pagtapos na. Okay, salamat kita nagpa-joke-joking. Okay. Akong ikuan ni mo ang pagtapos ni mo pero di naman kamatapos. Sige na lang. Okay. Sige, Salamat kay Brad Silbert sa imong itampo na pong topic karon. May tungod sa All Saints Day o All Souls Day. Pero akong gibasa dere ang may tungod sa All Saints Day. Wa siguro ko kabatian na mayon. Dere sa Hebreo Kapitulo 3 versikulo Hebreo
Kapitulo 13, versikulo 7, niyon. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto good meaning since na so, santos na sila. Nga himuong basihanan to support. Kung tanaw na to gyud ang tradisyon sa mga ang nahitabo sa mga apostol, wala sila inana gyud sa una. Now, mga apostolismo sa everybody. Adlaw ba nga may tag November 1, November 2 wala pa gyud. Wala pero naay mga ingon tino na. Palihog pamani ha. Inumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga ang palandunga giunsan nila pag kinabuhi ang og pagpakamatay og awata ang ilang pagtuo. So, mahimo nang i-support na to. Yes. Pero wala gyud ingon diha nga mag November 1 na gani, mag November. Wala diri pero naatay support sa na siya nga develop. Naatay support sa kanang since day. Sa since day ni. Rosario, wa pa gyud nag-rosaryo. Wala pa. Pero naay gibasihan sa Biblia. Yes. Diba kanang mga misteryo na sa Biblia. Napoy sa nga lain ang sa since day. Napoy sa mga nangamatay lang niya. Kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita iwali usab ngadto sa mga nangamatay na. Tuwa na sa sementeryo, matay na. Nga gihukman sa buhi pa sila. Yes. Ato pa buhi pa yung dautan na, kawatan na, o mangripis na. Pero doon na pagkapasailuan din. Ang kwada ituod ana nga kanang ilang argumento ba nga basta dili mabasa wala pagibuhat sa mga apostol. Dili angay kanabang buhaton. Maigo po ang Iglesia ni Cristo ana example. Kay kanang ila ding July 27 celebration wala pa man sa mga apostol. Yes. Igo po sila kung masakton ng argumento basta wala pa kuno buhatas mga apostol sayop na bawal na. Apil sila. May apostol wala buhata. Pedro, pinsan ni Pedro, puro apostol siya. Klaro kayo, ang gibuhat ni panahon pa sa mga apostles. Kasi si Pedro ko nasulat ay develop lang ba? I-develop nila. Yes, kay ngano na bro, nahinumdum di ko ngano nga mulambo gyud ang atong practice. Yes. Kay si Kristo gunay sample pa kanang gitawag natong formula ana katong ingon siya. Kinsa tong bot mo sunod kanako mubuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw panini. So padili supak ang Ginoo og kanang mga kalambuan. Magalambuan kay labaw pagod Unang sayop mo nang moingon ba nga adi kanang Katoliko dili na tinuod kay lahi na ikumpara sa pagsugod. Na imbento Kay nilambo na. Mismo po simbahan na ron nga wa mo lambo. Yes. Nga tanan puros mong galambo. Di ba? Kaya dagang salamat Brother Silbert. Din na lang takoto balas 2:15 naman. Sa ngalan sa atong manager si Sir Edgar Dagomo, sa atong technician dire kang Sir Expedito Taxi Lumba, kang James Magdayo, engineer. Ingon man sa atong pinangga nga mga radyo man dire si Russell Aperdo Romualdo. Daghang salamat sa atong tigpaminaw. Kini ang inyong anchorman si Brad John Banal sa dinhi sa atong pinanggang radio station Tatak RMN DXDR. RMN